Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pinigyan po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, Pizza 30 na. Buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutanan karong butaga mga higala. Prime suspects kamatayon ni CIDG7 Police Captain Joel Di Parine nga si Leonardo Manto Jr. Misurrender na sa kapulisan kagabi. Straight to the point. Human kini sa atong interview kagahapon o mibutyag siya mahigala sa atong interview gahapon sa hapon nga nagplano na siya nga mo surrender o giyang plano didto sa kauluhan. Straight to the point. Natanig pagtagad do butaga mga higala no didto sa Pasig City in particular. Misurrender si police kung si Leonardo Manto Jr. Nga mao mga higala mi pusil patay. Ini mga higala nga Captain Di Parine. Straight to the point. Si Cebu City Police Office Director Colonel Enrico Figueroa naa karon sa kauluhan aron may personal nga mokuha ni Manto og dadon kini pagbalik dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Katanig pagtagan robutaga mahigala sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin 7 ang nagpositibo sa surprise drug test diri sa may terminal sa probinsya sa Sugbo. Subay na sa gihimong pagpangandam sa seguridad sa biyahe alang sa kalag-kalag. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad robutaga mahigala sa pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Governor Pam Bariccuatro nanawagan sa publiko nga magmatngon sa posibleng kontaminasyon sa mga seafoods nga gikan sa kadagatan sa Negros Oriental o sa duol sa may Tanyon Street. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mga higala. O sa pikas nga bahin, kapin sa 4,000 ka mga trabahante sa turismo apektado. Subay sa pag-igo sa linog sa Northern Cebu. Straight to the point. Tinuod yun mga kagalaan ang mga hotels o uban pa. Doon ay mga bookings nga gipang kansilar mga higala. O imong pangutanon mga kagalaan ang asosasyon sa mga hotels din sa Subo. Medyo apektado yun. O nahibaw sila mahigala gumikan kay kana. Doon na may fortuitous event, no? Doon naman mahigala ay force majeure. Diin nahitabot ng linog. Kinsa may tayo magdahom nga mahitabo itong mga kahigalaan. So, gipang kansilar itong mga bookings in town. Labi na karon nga naapagyapon mga higala ang mga aftershocks. Straight to the point. Labi na ang mga hotels nga tuwa dito mahigala sa may Northern Cebu. Na sigurado gyud nga kansilado mga higala ang ilang mga bookings. Daghan sad ang mga parties nga ipahigayon mga higala. Labi na nagsingabot ang Disyembre, nagipagkansilar usab. Medyo dihado ron mahigala ang hotel industry. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga suking tigpaminaw, ang Independent Commission for Infrastructure may awhag sa ombudsman nga mopasaka og tukmang mga kaso sa mga opisyal nga nalamigit sa flood control projects. Straight to the point. Atong panghinaot mahigala nga ang Independent Commission for Infrastructure inaot unta nga mapasakaan og kaso katong angay pasakaag kaso. O kinini ang di lang unta mahigala katuto ang paglingaw-lingaw lang sa publiko nga aron lang kunuhay naay napasakaag kaso. Straight to the point. Katong angayang pasakaan gyud. Ang dili angay pasakaan dili, pero kadtong mga tao nga mga nalambigit gyud sa flood control project, lisod man kaayo sa imong himuong bugo ang publiko. I hope mga higala nga mahibaw sila nga daghan ang mga tao nga nagmonitor ni ining maong issue. Straight to the point. Samtang tanang mga senador, 24 kanila, nakaduso na sa ilang mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth Consultant. Diin pinakadato sa mga senador mao si Senador Mark Villar
Straight to the point. Kalma lang si Mark Villar kasamang RB, no? Mo nagiingon nga si Mark tahimik lang. Patahimik-tahimik lang si Mark, pero mo na'y pinakadato. Aton tagag pagtagad mahigala ron buntagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya ang pinakapobre mahigala sa mga senador, ang labing mubo mga higala og salin, mao makiglaan ng kanhi Senate President nga si Chis Escudero. Straight to the point. Aton tagag pagtagad ron buntaga mahigala. Og Risa Hontiveros, pare-pareha ni Chis, anya sunod si Francis Pangilinan. Si Kiko Pangilinan day tinuod dyan ning iyang nga mubo-mubo ra ning iyang salin. Wa man mga higala ingon magudto mga kigalaan nga di lang niya apel to kang Sharon Cunita. Pero dili kang Sharon, wala apel ang kang Sharon, ibutang ta lang. Medyo na dungog man sa nis Pangilinan nga medyo may tubig-tubigan sa gyud. Magkapangutana lang sa tama higala kinsa sa Pangilinan, si Chis, og uban pa nga unsa man nitugaan bakit nasa tinuod sila salin. Straight to the point. Pero kini mga higala niya tinuod yun ni mga kaigsunan nga si Mark tahimik lang. Ang salin ni Mark Villar mahigala sa may pinakadato hinoon anak pa siya mahigalang Manny Villar. Ang iyang salin mahigala 1.2 billion pesos. Makaingon sa tagsana all. Pero ilado man ni daan si Mark nga dato day. Wala nga si Mark tahimik lang pero sumisigaw ang salin. Pero hinoon, si Mark mga higala, in fairness, dato na makadaan si Manny Villar, no? Negosyante na maginandaan. Pero, ni ay daw, di po basta-basta mahigala, ikaduhang dato nga bilyon sa daig hapon, si Rafi Tulfo man inday RV. Straight to the point. Ngilngigas ka no? Sakto sa din ng gawas ng mga salin, mahibawat ang pagkangilngiga man diyan. Ang Tulfo brothers, wag yun magpalupik. Si Mark Villar medyo makadawat ng mga tao nga. Kinini ang dato ni Mark Villar, negosanti man na. Ikaduha des Tulfo, 1 billion sad. 1,052,997,100. Kangilngiga din, no? Nya ikatulo mahigala Rafi Tulfo man. So di na magpalupig yung mga Tulfo sa diyan. Nagsunod ang Tulfo brothers, ngilngiga sa diyan mga higala. Straight to the point. Pagtagad-tagad ning pagtagad sa uban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukit tigpaminaw, ang ato sad mahigalang paghatag o pagtagad no kay kinini ang tulo ka mga registered assets nga konektado ni kanhi air registered mga air assets nga konektado mahigala ni Kongresista Saldico nakabiya man sa nasod. Straight to the point. Wa na nagipanggaid tanan ning iyang mga air assets. Di bagi pang freeze man ang iyang mga asset. Apil mga helicopter mahigala ni ining QM Builders. Straight to the point. Sa man ning mga asset ni Saldico wa di mahurot tanan. Straight to the point. Pagtagad do butaga sa batuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. sa pikas bahin di po nato kalimtan din sa ato mahigala ang missile storage facilities. Nagibutyag gi-announce sa tibok kalibutan ni Mayor Cindy Chan nga kaniadto congresswoman mga higala ngilngiga mga sukit tigpaminaw gi-anunsyo sa tibok kalibutan nga kanang lugar diha naa diha ang missile storage facility. Mo na giingon nga ahong cares, Chan cares. Dili ba mahimong ironic in the RB? Mahimong dakong irony. Chan cares, hapitanan manghigalang iskina sa Lapu-Lapu, Chan cares. Unya, kay tungod kay ni care man si Chan, o nang gitugaan mo diha nga kamoy unahog target. Kay iya man gibutya, ganaan diha ang iyang priority project kuno sa pagka-congresswoman, kanang missile storage facility. Di ba nahimong balikwa o tinuon ang ahong cares aning kalakiha? Straight to the point. Dagko pa kay mga naong mahigala mga pictures da tarpaulin. Akong paminaw ang nindot nga negosyo sa Lapu-Lapu kining manghimog tarpaulin.
Atong ipagtagad lumutaga sa manuban usab ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga isgutanan nga bati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado